Hello mga bay, kumusta mong tanan diha mga bay? Kaya nagluto dahil ko karog palaya dire sa amo ang lutuan nga gamay. Kaya naggisa na ta anig mga lamas, ahos, sibuyas, kamatis. Kaya ako pong gibutangan og gamayng sibuyas dahon kay para humot gid kayo ang ato ang palaya mga bay. Nya diya na datong palaya dire nakahiwa na. O ready na ni siya para lunod. Nya na ako'y mga liso diri mga bay kay kuning itanom diri sa ako ang gamay nga tugkaran. Kasilaw ba eh. Nalapad man ni akong tugkaran diri mga bay. Na lapad man na ako nang i-garden pohon mga bay no. Ya magpaturok mo taanig mga utanon kay mas gusto na ko nga mananom og utanon. Kaysa mga buwak mananong sad ko mga buwak pero utanon akong kuan pero nanglan pa magud ni siya kuan ba i-level itarong niya ako ang kuan nagkural bitaw palibot kay para makapurma ko sa akong garden. Ya, maghuwat pala kita sa atong kwarta mga bay. Ato ang kuan anang kilid kadto ra mang baratuhon pod. Bulb wire ba na ang tawag ana. Ituyok o katubang kuan la pangmating kato na lang sigurong pangmating mga bay. So para dili ma kuan atong palaya no para di mapait kusan asiyang kuan diha hinayan nya ato sa na siyang tabunan isa ba di man hinay nya ato sa na siyang tabunan mga bay. Sus Ginoo mo di kay electric pa nakatubang mo sa atong lutuan. Mga bay mapapoy paghuman ako og atiman sa akong mga pahandi no kung mga laki panghapon man sila kaya kuan kanang mapapoy paglakaw hapon ang ilang pag-eskwela gigutom na gyud ko mas maligo man unta ko unta dapat pagkamata maligo gidayon sa amang ganaabta naman tag kagutom ani munang mga usa ta mga bay. Naman sad ko'y giluto diri nga ako an maling kay balo nila. Pero ato sa aning usawaton gamay ning baliya. Murag nagkalipong-lipong na tabay. Nilid na tagdugo na ato sa na siyang ipa. Pasagdan kadali. Kay para mo risiko ginang iyahang pagkapait. So while maghulat ta sa atong palaya kan against the sun man tayo maghungit sa ta ginagmay mga bay kay gutom na gid. Yung kinabuhi sa inahan adlaw diri. Be, diri be. Kusina mga bay. Walang kurtinahan kay kuan aron impormang balay kay square pa man gini ang balay ba. Naawa na kisan nanawag. Nawag ito sila. Nawag ng mga kuwan. Kunan sa mga 3 minutes ba? Ngaon tanin nyo diha.
Sidukon ko. Ito na. Agoy. Isidok na sa Pinocchio. Medyo dugay-dugay ko ka vlog mga bay no kay kan kay ko gihuna-huna eh. Lami lagi na akong huna-huna. Nade akong mga andere mga singa ni mga pre-lab ready na ni para pamain nya murag atong signal di ta makaingon nga maayo no. Mo ni nga akong plano ko lang siyang isulob picturean niya. Magmahin lamang mo mga bayan sa inyong ganahan. Para additional kuan ba. Pandagdag lang sa mga pinanglanon kay daghan kaayo kog sinina mga bay. Oy, ako lang nang ipang kuan. Ipang pull out. Ang uban ana mabag-o pag yun kausa kaduhara na sulob. Ang uban katunang ipangbili nako diri. Nga naapag yung daghan labap ako karang ipangdungan tanan basi ganahan mo barato ra gid mga bay 200 pesos ra ang pinakataas na ko nga price from 50 pesos to 200 anak ra gid ang akong price pero ang uban anak mahal jud akong palit pero okay ra kaysa kuan ka nang di na ra ba magpundo nya wala pa ko kaayo kasudlan wala pa mi mga kabinet yun ana daghan kay wala pa gid ni mga porma ang amo ang pamuyo mga bay di pa gi mga istante diri ako ning gipang kuan ready nata di mga spices ready na ni sa ato ang kabsa and kuan agoy Ginoo ko. Nasa ni patyan ni iyang electric pan nga naputol atong kamot kay kuya ni ba. Mga diri ang kwarto ni kuya sa taas siya kay double deck man ni. Si Andrew diri sa ubos. Ako silang gimuskitan mabay dahan kay lamo kay open pa biya kay mi ako ra lang gikurtinahan. Na open ba kay mi adto pikas kwarto kay Inday. Para si Inday gamay. Yan na diri lang sininaan. Ang kabinet ni ako ara ning gipatumba. Itong kabinet na ko nga. Toga? Oh, sige. Itong kabinet daw na ko sa akong groceryhan. Mao manino. Nya ako maning gipintalan. Diri gipilan ako diri mga habol tanan. Diri mga uran nila. Pajama, t-shirt, purol. Diri ang ilahang inubo ni kuya diri ang mga brief mga bay medyas ako lang gipangbutang ang binit diri niya sapatos tanan sa ubos first and second mga sapatos nila kani siya kabinet nani ni siya kung gipikas na ko kay dako man ka ito ana man do sa akong groceryhan niya pikas na ko og akong gipahigda gituwad na ko silong may akong himo sininaan naapri ka ni tanan diri ako ani diri tanan gusto nang ipamain manindot na mga barato ra si 50 pesos to 200 pesos nagkuan pa ko ngita pa ko sa akong ubang masina kay dahay kog dress ug asa dapit nga ipang suksok akong mga dress day asa day so ato na tong butangan og paliya ang ato ang kuan ay paliya butangan na natong itlog ang paliya bug naman taan ni ang paliya ang itlog na may butang paliya hindi man ta itlog diri dipalit sa katray okay. Mahal kayo ang itlog mga bay aning tindahan ka magpalit tag 15 ang buok Ginoo ko ang itloga tag 15 ang buok sa itlog diri bay
Sinan muna. Unsa mga Pilipinas. Pero dagko ginoon siya katong large, extra large ba. Ay tubig. Daog ka? Magbatil ta. Mas makabarato kung palit kag kuan 3 nga itlog. Pero pag tibuo ka ari silingan mahal kay ba 15. Tusgan sa akong anak. Patay. Naunsa? Wala man ako gikuha ari. Dapat imo tong giduot daan. Sakit sa kamot. Gusto na kong paliyadagan kay itlog. Ay, wala ba ko ikuan? Asa raman tong asin. Agoy, nahambong pag yun. Yung gano'n init mo. Eh, dili pa na mugana kay mapay pagbutang mo. Tataod pa na. Init brush ko. Kung gano'n, biglo ko nun. Tataod rin gamay. So, muna akong kusina mga bay. Butin lang sa ato ang gamit. Inaaman ko yung daghan tangki good sa gas. Kaya ang mga tangki, tulo ni katangki. Ang usa to asa kwarto sa mga laki kay kuan. Asot-aswaton man to ni rap-rap ni buntag. Exercise niya. Ang matso ko no. Nara. Tangag itlog. Ito ang paliya. Kayon lang natin naghinay-hinay. Hindi lang mo dikit. Iili siya o kayon kayo mga bay. Ano ba? Kasagdi lang ang maluto ang itlog diha. Mana na dayon. Mga una din tagtiwas. Itong kusgan ng gamay bi para maluto na din siya. Pagkahuman, kaong karon manglaban na pud ko kay di anak pud kilabonon dili nagpaabot labonon og gason. Nahawa na dito malabonon bay na mahuman na gid bay. Ang taon. Kanina lang mga gipang sako kay kadto man ang time nga namalhin pa mi. Dugay naman na 2 ka tuig na nakapil na naa sa sako so ano mao na siyang suot. Luto na ang atong paliya. So, let's eat. Aguroy. Murag na overcook siya bay no. Pero, kira. Wow. Gulay is life. Kaon na tabay. Kaon na tagtiwas mga bay. Sleep na be. Si Inday pambuntag maguna siya. Yung magpajama. Sayo kay na iyang klase. Taon.
Ano ba, malaban sa ko ba? Ano ba, mugas? Kapo, magpopo na po me. Nga raman, fighting ng mga bay. Kada adlaw nakasurvive lang din taon kay naman si yung kubkub nang inabuhi kada adlaw. Naari din may makuot-kuot ginagmay. Asad ko'y pupo. Malagi sa ligan karon kay minita wa man pamanggid niya gi-release. May di sa YouTube kay na-release na niya. Lamang nakasildog 6K, ang 5K ako pong ibayad sa luti. Ang 1K ipalit na mo ani masudan-sudan. 1K kapin. Budget lang yun bakit bayad sa luti dili kay ngayo sa ko ni madam 5K lang sa akong ikahatag. Mayroon man sa ning tag-iya kay hangyo ra gid nimo ba magpait. Hinampoy mga time nga daghan patag makuot ako dako masad kog mahulog kog 20, 30, 15 yun ana. Tagpait na hangyo sa gamay. Ay, hala, nakita ko. Mao gani. Ikat na. Kita na imong kigol din ha pagpajama. Nakunaw eh, kita. Ikat na. Cut ba? Kalisod lang mag-cut. Ikat, umari ko ginahan. Paghilom eh. Bati ko ginahan. Bati ba? Sagad mangka. Bati ka, bati sa Ikat dunaw. to. Nakalito kang tog na. Ikat wa. May kayong baliya. Magdagan na kayong itlog. Labi nagulay sa kuturtang talong. Ay ang talong ron binta ang kilo. Kaning pali ano binta ang kilo. Kaning duha ka buok kung giluto. Sobra na tunga. Mag-usa ka kilo na ba? Na nga 78 akong nabayad. Medyo babarato karon ang lamas. Pero mahal gihapon ko. Mahal ko anon. Bisa nagpundo mas makales mangga kung kinilo yung baliton. Tapos sa kakilo gid ba? Pag usa ka semana na nga gamit. Pundo. Okay mga bay. Dugang batagkanon. Sa mga pupuyaters nga nag-watch karon, basahan ninyo kanunay kanang nakapin kung asa mo mag-receive sa reward ha. Unya. Anhidan mo ikahuman jud sa premier kay para mahatag din ako. Huwag mabahaw ba? Mahatag na ko ang reward. May na lang. Additional sa inyong withdrawal halaka mo kadaghan naman ta ni nagkanon.
may nalang mga bayba additional sa inyong withdrawal, bahala ginagmay. Basta kanunay, may income mo, may income sad ko, inana ba? Balos-balos. Padayon niya po mo sa inyong tasking ha, kahit na 1K na lang ang isang araw nyo, kasi bilangin nyo ang 1K. Sa loob ng isang buwan, may 30K na kayo sa live pa lang. Tapos, ang crown seat nyo, yung join party, yung mag-upo kayo sa yellow chair, 800 yan araw-araw, di ba? So, sa loob ng isang buwan, tsagaan nyo lang yan, meron kayong 24K. So, ang totality sa live o ang join party is 54,000. Karon kung magkugi pa mo og pangulektaan ng mga free coins everyday, kung swertehin mo na itag 40 street yun na 40, 10 boxes man na kada adlaw, so na may 400. Kung di sa mo swerte na po na isagol nga tag 5, pero tiyagaan nyo pa rin kahit papaano, free lang yan. Tapos magkuan pa mo, mag-ambak pa mo sa fireworks, no, nya maglingkod-lingkod pa mo sa mga panel. Nya mulingkod mo, pagtabi-tabi sad mo, makikistorya sad mo kay para ganahan sad ang host. Yan mulingkod mo, maghilom sad mo, naghuwat o himala. Ay, kuan tingog pud mo aron kuam. Di ba? So daghang salamat o daghang salamat yung tanan sa inyong pagsuporta kanunay. Thank you and see you.